So, salamat kayo tinawag na timpaila, no? Atong tigdumala ni kalihukan karon na pailayan karon. Na labi na yun sa plaza, no? Sa matagal nga Sabado, doon na sa tay panag-discussion niya sa Pagtoo Katoliko. Matag Sabado sa plaza magsaysay, niya itong siyudad sa Dipolog. Diyan na sa may alas 5 sama alas 8 sa kagabion. Kaya kita mga alas 2, doon na tayo oras ang atong mga isuon ng mga pinili nga nasod. No, tama na, kita alas 2, kaya hansod alas 8 na sa gabi. Kaya nga itong ipa-ambit niyo karon, no, kabahin nining diskutan kaganiya no, nga mga larawan. Doon na ko ipakapin nga hatag nga kahibalo unsa man yun ning mga Diyos na giskutan sa palaan nga kasulatan. Kaya ngayon na sa Deuteronomy 4, versikulo 16, tama sa 18, na magdili ka magbuhat o dagway sa babae o lalaki, ang giskutan nila naana ang tubag sa 1 Hari, Kapitulo 11, versikulo 33, na larawan ni Astaroth, no? Atong basahon nini. Ato sa atong lili o no, sa dakit. Uno Hari, Kapitulo 11, versikulo 33. Lagi mo nini. Gihimo niya kini kay gisalukoy man ni Salomon ang Ginoo o nagsimba sa kang Astaroth, ang Diyos sa taga-Sidon, kang Kamos, ang Diyos sa Moab o kang Molog, ang Diyos sa Amonayanon. Wala siya magtuman sa karuhuton sa Ginoo o sa makasubuan, lahi sa kang David nga iyang amahan. Unang maong 1 Hari na kapitulo sa Biblia, sa daan nga testamento, nalitbot ba o kabahin sa Diyos o sa mga Diyos? Muna nga, dato ang tubag, no? Na dili ka magbuhat o larawan sa babae o sa lalaki. Ang tubag na sa 1 Hari 11:33. Kaya ito ang basahon ng Sabuhat, Kapitulo 19, versikulo 24. Ang ginoon nila sa maong libro sa Biblia, kaya may usa ka gatero nga gihanlag Demetrio nga namuhat og mga modelong plata sa Diyosa nga si Diana o nakasapi pag-ayo ang mga trabahador tungod sa maong patigayon. Una nga registro ito nagawin sa babae sa Deuteronomy 4:16. Ang tubag, maong buhat sa 19:24 na usa ka pagkamuhat sa plata na si Diyosa na si Diana. Una nga kabahin na ng mga larawan, mga igsoon, ngano nga doon na larawan ang simbahang Katoliko tungod kay napunta sa kasaysayan, no, sa itong simbahan na usa kini ka inspirasyon, no, nga kita nga mga Katoliko ma-inspired ka, labi na yung sa larawan nga panangitan sa larawan nga sa itong simbahan. Paduli larawan sa tinulit nga kanang krusipiro o nga nagpitay ang atong Ginoong Kristo. Yan na dato mahinungduman na pinaagi sa kamatayon, niluwas kita na mga Kristohano. Kita nga mga tao, no? Kitang katawhan sa Diyos. Una nga, ang larawan, dako kayo kinuhan sa Pagtoo. Kayo mayroon ka nga dahil sa kapaltante, nalarawan nito sa larawan na malaway o kanalarawan na sa kabalaan, makahatag ka o kadiferensya. Kinikan-aw mo sa larawan sa malaway, muna-muna, laway ka. No, kung tanaw ka sa larawan na balaan,
hinundong ka, ganong naingana na siya, nabalaan na siya. Kabahin sa pagtuyo, sa pagturo, gana sa akong labang na makagalaho. Kaya akong ipambit ninyo, dunay ka na, akong ipambit ninyo, no, karang kabahin nyo sa mga objection. Kaya dili pa ko makahatag og tema kay wawansad ko kaandam, pinaagi na nato niyo mga objection, no, mga pangutana sa ato mga pinanggang resuon ng mga dili katoliko. No, ato basahon una din sa Mateo, Kapitulo 23, versikulo 9. Na nagingon din niya. Kung hindi sa kalibutan, ayaw tawag sa isang pinsa nga amahan, kayo sara ang inyong amahan nga ato sa langit. Una nga nini maong teksto sa Mateo, Kapitulo 23, versikulo 9, magtawag hindi o sa kapangutana. Ang pangutana, mayroon na yun nga, first, kano nga mga ekso, mga katoliko, nga magtawag man mo o amahan o father sa inyong mga pare. No? Ano tawag nyo mag-father na inyong mga pare? Kasi yung mag-ginoo nga di mo ka magtawag o amahan di kayo sa kalimutan. Ang tawag na ito nga, pag-iwan sa itong Ginoo sa Kristo, na di ka magtawag o amahan di sa kalimutan, kaya usara ang amahan nga sa langit, sama na sa usa ka analogy na kung ako bitaw no nga natindog ninyo ubos ninyo sa lugon, ulingon ko mga ako, presidente ko sa nasod na Pilipinas. Una, hindi ko tigoy na mahimong presidente, hindi nasod sa Pilipinas. Pero usara na presidente na bao si Nicholai Aquino. Pero mayroon ko mga ako, presidente ko sa Cathedral, presidente ko sa asosasyon, presidente ko sa Rosary sa simbahan, presidente ko na sa Parish, pwede sana. Kaya di naman ikapareha nga presidente sa nasod na Pilipinas. Una nga, ang tawag ko nato din nga anong tawag ka o pare o father no, sa itong mga kaparihan, na sa 1 Corinto Kapitulo 4, versikulo 15, na kabahin nilang pagtawag o samahan. Kaya ni Santa kung doon kamoy, tulo kalibo ka na magtutubyo, diha kang Kristo, o sa lamang ang inyong amahan, kaya sa inyong kinabuhi, diha kang Kristo Jesus, dahil ako nga inyong amahan, pinaagi sa kong pagdala sa mayong balita na kaninyo. Una nga, dahil mo sa kamahan, tungkol sa pagwali sa maayong balita, sa pagdala sa maayong balita. Kamatod pa ni San Pablo na siya gitawag o kamahan tungkol sa maayong balita. Sama na sana sa mga kaparihan, sa simbahan ng Katoliko, na tawag ko na gagamangan, diyan na sa pagwali sa maayong balita. O niya sa Roma, Kapitulo 15, versikulo 16, na si San Pablo no, atong tanawon unsa siya. Diyon sa Roma, Kapitulo 15, versikulo 16. Sa atong pagkatulungan ni Kristo Jesus, sa pag-alagad sa mga dili-Hudiyo, nag-alagad ako ingon nga pari, anong pagwali sa maayong balita, gagikan sa Diyos. Aron ang mga dili-Hudiyo, dawaton sa Diyos ingon nga halad, nagibalaan sa Espiritu Santo. Una nga, 1 Corinto 4, versikulo 15, nagitawag sa mga usa kamahan tungkol sa maayong balita. Una nga, gitawag kong Father. Una ang Roma 15, versikulo 16, si San Pablo, usa ka pare. Una nga, tama na pagtawag o kamahan, Father sa usa ka pare. Una nga, dili sa iyo may puro. Dili yung makita din nato nga absoluto. Kaya nanato ko laing objection, no? Na ako ang pangitaon nini, aron tagaan nato o ikong tubag na sa gamayng tubag nato, no? Kanang tubag na dili yung wag yung maayo kita nga pagtubag. Kung dili, tuna sa'y turugan na batin nga matubag na po nato ang mga pangutana.
Atong basahon no, ako sang liliyon ng objection. Dali sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 7. Na objection sa din no? Ang mga atong tao no, ang bawang Fishport sa inyong pagampo, ayaw daghana ang inyong mga tulong iyon sa gibuhat sa mga pagano na naguna-una na dunggol sila tungod sa taas nilang pagampo. Una nga nini maong Mateo Kapitulo 6, versikulo 7, na ingon nagbawal no, nagdilit na naglitog tao daghang mga tulong na sama sa gibuhat sa mga pagano tungod sa dunggol niya sa taas nilang pagampo. Una nga pangutana din dahil pangutana kami yung dayon ang ato mga pinagalisuon na niyon na sila nga but pinagi sa inyong pag-ampong Santos Rosario daghang tulong nagbalik-balik na ba mga tulong nagbalik-balik na ba nga wala hinugdan sama sa mga gibuhat sa mga pagano. Dahil so ng Santos Rosario usa ka nga sa Catholic devotion daw dili na imong pagampo na pinagano. Tungod kaya na sa Santos Rosario, sama panalitan na ng abangan namo malaka sa mga langit, kana magimaya sa Maria, puno ka sa grasya, naman sa Biblia, na makita na ito nga mga kalikunan. Kaya mga misteryo na gihandong na ito, yan sa pagampo sa Santos Rosario, na sa Biblia. Sama panalitan nga doon ay pagkuhanin na kanang misteryo sa tarong kay Dernet man. Atong misteryo ron, misteryo sa kasakit. Unang misteryo sa kasakit, sa pagampo sa Santos Rosario, ang pagampo sa itong Ginoong Jesucristo sa tanaman sa Gethsemane. Kalapag-gisgot na, una na nabasa sa Biblia nga itong Ginoong Jesucristo nagampo sa tanaman sa Gethsemane. Mula nga dili na imong pataka-taka lang pinagano. Kaya kala pag-ampo sa mga pinagano, wala pag-ampo wala pagtuo sa Diyos. Wala pag-ampo wala hinungdan. Wala kining sa Katolikong devotion na pag-ampo Santos Rosario, na ano hinungdan? Kaya naman, may hinungdan ka sa kamatayon sa Panginoon Jesucristo, sa pagkabanlaw niya, o sa ang pag-anak niya, diyan naman makita niyo na. Yes, sayo din na. Hindi mga ito. Kasi nga itong una-una ramoy sayo. Doon ang atong tagaan o pagtagas na dili ginayong sayop pa din sa mga ito. Kaya kung tanawo ng laing teksto nga suporta na to, na mismo sa Ginoong Jesucristo, nagampo o pagbalik-balik. Dahil na tumabasa ni Jesus sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 44. Baginon din Bibigyan ng Sir Jesus kaniya ang nagampo sa katuloy gayon sa samang mga pulo. Wala ka atong mismo ng atong Jesucristo. Nagampo o sa kapulong na nakabalik sa katulong ay gayon. Kaya samang pulong na ba? Balik-balik. Wala nga dili kayo kadito atong Jesucristo. Nagbuhat mismo o pagbalik-balik. Kaya sama rin ang palangitan na isuon sa itong kinabuhi. Sa pagbalik-balik ito, dakong kaimportante. Usa ka maayong natutang. Kaya kung ang pagbalik-balik na dili maayong tutang, dili maayong natulong, kana may sayo. Kung maayong tulong, kana may sakto. Sama rin bukaon ta. Siguro yung tagaon, balik-balik, taga-anlaw. Maligo ta, balik-balik kung taga-anlaw ligo. Ayaw kaligo, taga-anlaw, balik-balik. Diba? Ngayon nilang langaw ni mga pastilan. Sabi na to, ako na rin maligo, ikaw masabihin. Wala nga, paano ba? Ang pagbalik-balik, kung usa lang ka maayong ato mo, dako kaya nagka-importante, dako kahulugan sa atong kinabuhi.
Muna nga raison, kinailas nga nato nga ihatag nga statement, no? Kay dunamay tayo mga sunod sa atong mga buhatag nila o una sa nila silang mga baruganan, silang nga simbahan. Ako naman ipagawa sa unang statement nga walay pangatarungan nga buluntad kung wala kini sa kamatuoran na sukat. Muna mo nga ng statement na sayon ko nga dili man ako ang statement, no? Kaya ako man sana nga makita dyan sa pagbasa, no? Pagpaminaw. Muna nga dili na akong statement. Muna ito nga kung una kay pangatarungan na wala sa kamatuoran ng sukat, di ko na buluntad. Muna, ang katolikong pagtuo, may tuo, naginan sa mga katoliko nga naninaw karon, tuna na ito ang atong pagtuo ng katoliko. Kay, lisod niya na, kinibali na ito sa lahat tundog sa dinuwan, dito na ito magseryoso doon, nga sa atong pagtuo mismo, wak na pagtuo. Muna nga, importante nga magtuon ka, para dili ka malinglag, dili ka malanglag ang atong kalwasan. Dahil samahan sa anak, Jesus Santo, Amen. Salamat sa pagkaminaw o may hapon sa tanan. Malabi na yung katong maniliko na si Barra. Okay, salamat, Brad. Ito si Nicholai sa na-aubal na to sa